Akong pagtahod sa atong chapel chairman Manang Jean, mga kaubang opisyalis sa kapilya, mga opisyalis sa atong barangay sa Kabadyangan, kitang tanan nga nanimba karon og misugat sa pagduaw sa atong patron, Senior San Pedro Apostol. Kinsa sa dili madugay atong hatagan sa iyang tinuig nga pangilin, patron sa atong parokya o sa atong lungsod. Kaninyong tanan maadtong hapon. Viva Senior San Pedro Apostol, hatagan ito Senior San Pedro sa masibang pagka. Pagkakuran na ho din sa atua sa Lubok, daghan mangutanan, kinsa po dyan tinuod nga patron sa Lubok, Father? Nga atong tanawon, mura magbibo ang pista sa Mayo kaysa Hunyo. Unya mas daghan ang manguli nga taga Lubok gikan sa layong dapit panahon og Mayo kaysa Hunyo. O gani wa pa ko madestino dinhi sa Lubok kay bawon ako ang ilang giingon nga ang Mayo kuno mao'y piyesta sa mga amo o ni ang Hunyo piyesta sa mga helper. Wa pa ko makurag Lubok mo na yung nadunggan. Kaya mga dato na to mga amo mo may Yuli og Mayo. Ani ang nabilin mga helper na kuno og caretaker sa bahay. Luya no. Pero og ato sang tan-awon, ang Tinuo ang patron jud nato sa lungsod o sa parokya San Pedro Apostol. Sigon sa talaan sa ato ang mga karaang mga pari nga misyonero nga nadestino dinhi sa ato ang lungsod, sa ilang mga diaries o sa ilang mga chronicles. Nagsugod ang debosyon ni Senior San Pedro isip patron sa Lubok 1638. Kaya atong 1602 until 1637 ang debosyon o giisip nga murag patron sa gamayng komunidad sa Lubok is San Miguel Arcangel. Nga din ang karaang simbahan dito po sa Sawang kanang Kalbaryo ron, kanang disposoryo karon mo man ay karaan. Ang patron ato si San Miguel Arcangel. Pagka 1638 matod sa talaan o chronicle sa mga misyonaryong Katsila, didto na formalize ang debosyon nga to kang Senior San Pedro Apostol. O mao nga ang atong parokya ginganlan og parokya ni San Pedro Apostol sa Lubok. Ang debosyon sa Mahal nga Birhen, awahin naman na kahingabot ang Mahal nga Birhen sa Guadalupe de Extremadura ang iyang imahen diri sa Lubok 1843 naman. So mga 100 years kapina, almost 200 years nga awahi ang Birhen sa Guadalupe kaysa debosyon ni San Pedro. Pero nahinabo nga mas ilado, mas nabantog ang Mahal nga Birhen, tungod kay pag-abot sa Birhen, mao po ang panganahon nga gihugpaan ang lubok o kolera o sakit nga kolera nga diin. Unsa matong kolera katong makalibang silag dugo o makalibang silag dugo tungod kay makainom silag tubig nga contaminated kanang tubig nga naay kagaw. Nya sa una kay wa may vaccine, way antibiotic, mo hugpa ang kamatay sa usa ka lungsod, daghan ang matakdan. Motong ilang gilibod ang Mahal nga Birhen sa Guadalupe o niya matod sa mga kasaligang tradisyon nga pinaagi sa paglibod sa Mahal nga Birhen sa kasuukan sa lungsod, hinghugpa ang hinghunong ang sakit nga kolera. Mao nang naaga sugod ang atong prosesyon sa Libog Buwan. Di ba natin prosesyon kada Domingo ba na? Sa first Sunday, prosesyon sa Libog Buwan. Kaya gisuroy ang Mahal nga Birhen, dili lang sa Sawang sa Lubok, kundi atong panahon na apil pa ang Batuan, apil pa ang Bilar, ang Sibilya, o ang Sikatuna. Mga part pa man na sa Lubok kaniadto. Ingon ang Ebanghelyo karon. Daghan ang anihonon apan siyutay ra ang mga ngani. O sa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Pagpangani. Kita kay taga baryo man ta. Kasabot yung tagsana pagpangani. Kamong nakaagi og kanang pagpangani humay. Duha ka klase ang pagpangani. Primero na ay gitawag og pag-abis. Sa Antikira gingalan mo nagpagab. Kasabot mo gab dahil man ang Jin. Gab ang ana na kay galab may gamiton katong gab bitaw. Ang murag sanggot, murag sad. Sad man ang sasanggutan. Katong gab usa to ka klase sa kutsilyo nga liko mo iabis sa humay. Mo nang yung magab mi karon Father. Ag mag-abis ana. Check. Ikaduhang pamaagi sa pagpangani sa amo ang sa amo sa Antikira sa akong experience kanang gingalan og ampot
Unsa man ang ampot, ngay humay ani nga gatindog, unja murag hingot-an da nimo tong uhay. Di ba? Kudloon ba? Very good. Maoray kudloon tong uhay. Ibilin tong katong punuan, stalks. Diyan maora to'y mulubog to kaduga ni apil og daro mahimong abono. Lami good quote kay wa may commercial fertilizer. Ang humay ra mo'y mahimong abono ang dagami. Nya punagwano kanang iti og dagkong langgam sa langog, pinatambukan ang humay. Wahay kemikal. Og mag-ani og mais, ang tawagan na is magsanggi. Kadungog pa man ang word. Magsanggi na may pader sa among mais. Pinuso man na ang sa kamais is kasagaran duha ka puso og tambok. Imo nang banggion. Sabot mo banggi. Sa may banggi, lugtion. Very good. Sangge, bangge, lugti. Piskay na karaang pong, no? Sanggion na nimo pinagi sa pagbangge, paglugti. Lugtion ang pinuso, ang usa ka puso sa mais. O niya, og dabong-dabong pa, pwede ka mag-anag. O niya, pwede po ka magtilaog. O niya, mao na inikaog makaligid imong utot. Kaya magkabaho mag-utot ng inanag mais. Ug mag-ani kag lagutmon o root crops, ang tawagan na is mamanlin. Kano ba na? Pader mamanlin na may sa among ubi kay hapit na madaani. Na? Nganong panlin man na tungod sa gigamit pod muragaw. Kay napa ba mo yung mga panlin sa inyo? Gilabay na tele ninyo, no? Panlin, mura kabra nga mubo. Mura nagusa ka ruler. Tas, mao na imong ingon, ana, sa gabi, sa ubi, sa apali, sa biga, sa badyang, o sa bot. Kanang bot, katong hait, bitaw kaazong na itono. Makasamad na, bisag sinilas, mulusot na iyang tono. Mao na karaang pamaagi sa pagpangani. Yahisgot ang Ginoong Hesukristo karon og daghan ang anihunon apan jiyutay ra ang mga ngani. Unsa may buti pasabot niini? Nga kitang tanan mga mamumuo diha sa gingharian sa Dios. Mao bitaw niya magpadala siya dugang pang mamumuo nga moani ini. So kini nga tong mga kinabuhi karon mao kini pamaagi nga diin gitawag kita sa Dios aron ta makapamuo. Namuog sa Espanyol pa na mangobra kita. Obra. Work. Manarbaho aron mapundar ang gingharian sa Dios. Kamo God, mga minjo, mga ngani kamo nga gipada sa Dios diha sa sa kaminyoon. Unya maunay inyong misyon. Maunay misyon. Masaman, sa kamusta man inyong pagpuyo sa kinabuhi minso, naaba mo inaani? Sa 40 ninyo katuig sa inyong pagkamagtiayon sa inyong bana, 25 katuig ninyo kaminso, sa may naas ni ninyo? Mga anak sa pailain, bana nga bughuan, asa pang may uban. Mga binazi o mansamo nga gasalig, hapon ninyo, bisag dagko ng mangog, mo na inaani sa inyong kaminsoon. Daghang mga maayong butang atong naani. Atong sa Ebanghelyo karon matataw gid nato nga kining atong mga kinabuhi tawag sa Ginoo. Mo bitaw ni sa sunod nga bahin sa Ebanghelyo karon gihinganlan ning 12 ka mga apostoles nga gitawag sa Ginoo. Tawag ning atong mga kinabuhi. Ang akong pagkapari, tawag. Inyong pagkaminyo, tawag. Inyong pagkaalagad sa kapilya o sa parokya, mga tawag ni sa Dios aron makapamuo kita ug makapangani kita. Amen. Mga ikalipay unta nato ning atong mga tawag kay paagi kini nga diin hingambit ang Dios sa iyang misyon nga rika nato aron ang gingharian sa Ginoo matukod. O nga kamo, labi na kamo mga na ay mga anak, pananglitan ang inyong anak gusto nga magpare, pero ayaw babagi. Ug unsay gusto nila nga kurso basta kay di illegal, gawas sa umiyog mag-drug lord ko kay mo ni babaga na to, pero og mga kurso nga makatabang sa kalambuan, sa katilingban og sa simbahan, adyaw pugni. O gusto mag-veterinarian, adyaw pugni. O gusto na mo palit ni mong siminto, kabilya, di ka magpabayad. Unsaon na mamapuhok imong negosyo.
Sabay buti pasabot ani nakadawat ka mo nga walay bayad, panghatag mo sa di pagpangayog bayad. Una, kung pabayran og presyuhan sa Ginoo ning tanan natong napahimuslan og na-enjoy sa kinabuhi, di ta kabayad. Mo ginay una usa ka dakong kamatuoran. Pananglitan, kining hangin nga atong giginhawa. Pila may tangke sa oxygen ron sa ospital. Ning paglihok sa atong utok aron makabalayo o aron kita makahimog mga maayong paminsar unsa ang ayang buhaton sa mga panahon nga maglibog kita unsay himuon, di kabayran ning paglihok sa atong utok. Tanan nga gihatag sa Ginoo nato, di ta kabayad. Kay naka-enjoy man di ay kita, nakapahimos man kita sa mga grasya sa Ginoo nga di mabayaran og sapi. Agad pa pud unta nga kita makakita og kahigayunan nga muhalad og apil sa tong kaugalingon nga di ta mga jugbajan. Unsa may example ani panghatag po mo nga di pagpangayog bayad. Number 1, pagsimba o pagtambong sa mga balaang mga cluster, kakalaga mga tiguan, mga tagbay nga mo'y membro nga naman, di man kalugar, di po muhatag og panahon. Kisa may gihatagan nila og panahon ang ilang kaugalingon nga mga lakaw. Mo taong ipada ang mga kauban sa cluster, mga ugangan, mga iyaan nga tiguang, nga pag-abot dito sa kapilya galibog ug say buhaton. Tuay murag kalibangon, tuapoy ga badlis-badlis atong bongbong sa kapilya, kay wa na may alama kay giango-ango naman. Kay basta lamang makapada og sakop aron di masilutan. Panghatag pud nga way budget. Kanay mo hanjo nato nga mamaylo og kwarta o nakahibaw tang apiki kaadyo og mada sa ibang budget o tabangin na laman. Adyo siro-siroa og paningil. Adyo siro-siro ag pabayad. Labi na og ang iyang gigastuan kalabot sa kinabuhi og aron masalbar ang iyang mga sakop sa pamilya. Muni buti pasabot nga pangadyo mo, panghatag mo nga way bayad kay nakadawat pud mo nga way bayad gikan sa Ginoo. Misyon ning atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi dili ni disgrasya. Ang atong kinabuhi naa ni tumong. Kay gapaabot ang Ginoo nga moapil kita sa iyang misyon. Mo bitaingon dinhi, isang yaw nga hapit na maghari ang Dios, ayuha ang masakiton, banhawa ang mga patay, hinloi ang mga sanglahon ug abuga ang mga yawa. Mao ni ang mga misyon nga Kristohanon. Sa akong pagpuyo sa lubok, misyon kini sa Ginoo. Walang ko i-assign sa lubok sa obispo og 4 ka tuig aron anhi magpari o aron manguligtas sa inyong PSS. Or manguligtas sa inyong tagsa ka kilong karne kada cluster. Di na mo ituzo ni Padre Panya sa pag-anhi sa lubok. But ang pag-anhi ni Padre Panya sa lubok, misyon kana sa Dios ngayang gipaambit niya sa bukasyon sa pagkapari aron ako mahimong mga ngani. Mo kami mga pari angay puming maghunahuna aning ang ebanghelyo karon. Nga unta kay misyon man ni namo gipaambit sa misyon sa Ginoo nga iyang gipaambit namo. Malipay unta mi matag panahon nga mo mangita mo pari, ha? Matag panahon nga magpamisa mo minatay, malipay unta mi kay niya na po'y anihonon. Matag panahon nga Father misahi mi sa among cluster, malipay unta mi kay naana po'y anihonon kay mga nganiman mi. Matag panahon nga magpahilog mo bakilid kaadyo nga murag napangpang ang kilid o na maligid ang pari, malipay unta mo kay niya po'y pari nga mga ngani. Usahay sa pagkatawanon kay yung Father na magpahilog, panuway po na masakituna nga padong kong magtenis. Nawa ang among pagkamangangani. Importante nga makaamgo kita nga naatay misyon sa kinabuhi. Pero di ni atong misyon. Misyon kini ni Kristo. Nga gipaambit natong mga binuniagan. O mao ka na ang gipuy-an ni San Pedro isip mga apostoles. Siya ba dyan number 1 sa tanang lista sa mga apostoles? Si San Pedro. Kay tanan nga gidili sa yuta ingon si Kristo idili sa langit. Og tanan nga itugot ni San Pedro dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So ang tinuod nga relihiyon, ang relihiyong Katoliko Kristiyano. Kay way laing gipialan si Kristo sa Yahweh sa langit ang atong patron, Senior San Pedro Apostol.
Viva Senior San Pedro! Masipang pakpak sa ating pakpak.